Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Bulang adlaw nga Domingo maigsoon ko ni Kristo. Anya nakita karon sa ikakawhaag siyam nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Gipahinumduman kita pinaagi sa atong mga pagbasa nga ang pag-alagad mao ang tawag sa usa ka Kristiyano. Ang tinud nga pag-alagad mao kadtong makasakripisyo sa iyang kaugalingon alang sa uban ug dili molikay sa mga kalisdanan. Maigsuon ining Santos nga Eucharistia nga manukad diri sa Chapel sa San Carlos Seminary College, atong pangayoon ang grasya nga atong mapuy-an ang kinabuhi isip mga Kristohanon. Nining Santos nga misa usab atong ihalad ang atong tagsa-tagsa ka katuyuan, ang mga katuyuan sa atong maigsuon nga nagsunod kanato sa atong social media pages o kining mosunod nga mga pangamuyo. Nato karon ang mga awit sa himaya, mamagpak kita o maninggit kita sa kalipay hilabihan. Kay ang Ginoo nagtultul ka nato sa hustong dalan adlaw tanan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa Amahan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa Amahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, aron maandam kita pagsaulog nining Santos nga misa, ato karong hinusulan ang atong mga kasalanan ug mulaom kita sa kaluoy ug pasaylo ni Kristo. Kitang tanan moingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Ug busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyong mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, pasayloon sa itong mga sala ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos lang itong hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalimutan, kaluy kami. Ikaw nanipod sa tuo sa Amahan, dawatang ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang laming halangdon ko, Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Makagagahom ug walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo na malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat, ug makabaton siyag taas nga kinabuhi, ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Inig katapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya, ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, ug siya maoy mupas-an sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Ginoo, kaluy kami,
Sanglit nagasalig kami kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong, puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Ginoo, wasa kami. Sanglit nagasalig kami kanimo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, ana kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, og pag-amping kanila sa panahon sa gutom. Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Ang among kalag nagapabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among panalipod. Maniaunta kanamo o Ginoo ang imong kaluoy, kami nga nagalaom kanimo. Ginoo, kaluoy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Ginoo, kaluoy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ligunon ta ang atong pagtuo, kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atoa na sa presensya sa Dios si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato. Apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios, diin atoa ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Miyawan ikaw, Ginoo. Si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Hesus ug miingon, magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Hesus kanila. Mitubag sila, kung mulingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo, ang usa sa imong wala. Miingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnon? Makapabunyag ba kamo o sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila.
Mayon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan ug makapabunyag kamo sa paagi nga akong bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kon kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag nini mga dapita ngadto sa iyang gitagan-an niini. Sa pagkabati nini sa mga napulog katinun-an, nakasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Ug tungod niini, giduol silang tanan ni Jesus ug giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kung usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala mo anhi aron alagaran kundi sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanato, tanan, ilabis na itong mga suki nga tigsunod nining atong broadcast mass matag Domingo. Dako kayo nga akong pasalamat sa mga Daughters of St. Paul nga mga kamadrihan tungod sa ilang pagsugot nga ang atong pagsibya sa misa ari manukad sa atong seminaryo, ang San Carlos Seminary College, kay karong tuiga ato mang gihandom ang ika-50 ka tuig nga kasumaran sa pagkatukod nining maong college seminary back in 1971. ug usa kini ka kahigayunan nga buhangyo ako nga ipadayon niyo pag-ampo nga unta ang Dios mopadala kanato og mga batan-on nga buot mga lagad sa isip pari sa atong simbahan. Ug nga iampo nato ang mga estudyante, mga seminarista nga naa karon sa atong archdiocesan seminaries. Usa ako ka magtutudlo og literature niining maong seminaryo ug usa sa mga sugilanon nga akong kanunay ipabasa sa akong mga estudyante mao ang kining nahisulat sa usa ka Latin American writer nga si Jorge Luis Borges, usa ka short story nga gihubad sa in English nga giuluhan na og The Gospel According to Mark. Ug kung nakamatngon mo ang atong ebanghelyo nga gibasa karon, gikan sa ebanghelyo ni San Marcos. Nining maong fictional account of the Gospel according to Mark, ang magsusulat nagkanayon o mipaambit sa usa ka sugilanon nga day usa ka batan-on nga medical student, ang iyang ngan si Baltasar, unya panahon sa summer sa tuig 1928 nga moy setting sa sugilanon, gidapit siya siyang ig-agaw nga si Daniel nga moadto sa ilang rancho didto sa kabukiran sa Buenos Aires. Ug nga adto nila palabyon ang summer o sa ilang bakasyon gikan sa ilang pagtungha. Ug taliwala nining tanan, ang iyang ig-agaw nga si Daniel kinahanglan mo balik sa syudad ug gibilin si Baltasar didto sa rancho uban sa mga piniyalan, ang mga saop nga nagalaga didto sa rancho. Ug samtang didto sila, wala may laing lingaw si Daniel, munang nangita na lang siya mga basahon nga libro. Ug ang iyang makitaan nga libro sa maong rancho mao ang libro sa Ebanghelyo sumala ni San Marco. Moto nga iya tong basahon ug balik-balik unya inighuman niya buhat niya na inigpanihapon maghihinabi siya sa mga saop sa tiguang nga lalaki nga naauban kaniya ang iyang duha ka anak ug iyang iistorya nila, iyang ipaambit nila ang unsay gisulti sa Ebanghelyo ni San Marcos. Natinga siya nga kining mga saop nga dili edukado, mga nitibo sa lugar, interesado gyud kaayong maminaw ug punay silang mohangyo nga ibalik na pud og sulti namo be ang Ebanghelyo ni San Marcos. Ug mipadayon ni sa pila ka mga adlaw sud sa semana. Hangtod na sa katapusang bahin sa semana, nahikugang na lang siya nga nakadungog siya kasikas nga murag dunay nagpanday duol sa iyang nahamutangan sa iyang kwarto. Ug paggawas niya, gisugat siya sa mga saop sa amahan kuyog sa iyang duha ka anak ug nangutana sila kaniya
Gihalad ba ni Jesus ang iyang kinabuhi aron pagluwas sa mga tao gikan sa impyerno? Ug nitubag siya nga, "Oh, mo man ay gisulti sa ebanghelyo." Nangutana pa gyud sila, "Unya katong naglansang kaniya ang mga Romano, naluwas pud to sila?" Nitubag pud si Baltasar, "Oh, naluwas to sila." Ug natinga siya kay niingon naman ang amahan nga mahimo bang imuming panalanginan? Ug siya murag nagpari-pari ni panalangin kanila ug human niya buhata kana gilud-an siya sa amahan katong saop, gisagpa siya sa mga anak, giguyod ug gigawas siya sa balay ug gipabarug siya atubangan sa usa ka krus nga nagtindog na didto sa hawanan. Ug nitapos ang sugilanon nga gilansang siya sa krus. Usa kini ka sugilanon nga makapagnimbawt sa atong balhibo apan it is actually a story that replicates the message of the gospel, especially that of Saint Mark. Namoy gibasa nato nining ika-kauhaag siyam nga Domingo sa tuig, ang 29th Sunday in Ordinary Time. Ang ebanghelyo ni San Marcos giila nga usa ka ebanghelyo mahitungod sa krus. Kay ang sugilanon sa ebanghelyo nag-alirong man sa mga pag-antos nga gihaguman ni Jesus aron sa paghalad sa iyang kinabuhi aron pagtubos kanatong tanan, pagtubos sa tibuok katawhan. Gani kung subayo nato ang sugilanon ni San Marcos, wala siya happy ending, no? Kung nagtuon ta kung naanad ta og basa sa ebanghelyo o nisuway ta pagtuon sa ebanghelyo, masayra nato nga ang original ending sa ebanghelyo ni San Marcos wala gani maghisgot sa mga panghitabo sa pagkabanhaw ni Kristo. Unya dunay secondary ending nga mo atong kanunay nang mabasahan karon nga gisumpay niini. Dili man pasabot nga si San Marcos wala mahibaw nga unsay katapusan human si Kristo nang matay, unsay katapusan sa sugilanon nga dili ang iyang kamatayon. Dili man pod nga si San Marcos nagdumili sa pagdawat nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga minatay, kundili sumana sa itong giingon, the emphasis of the gospel is about the cross, no? Nga karon sa ebanghelyo mo giingon ni Jesus, gipasabot ni si Jesus sa iyang paghagit sa mga tinun-an nga nangambisyon nga molingkod sa iyang tuo ug siyang wala, kung andam ba silang magpabunyag sa bunyag nga iyang nadawat, kung andam ba silang muinom sa kupa nga iyang pagaimnon or pagaimnan. Ug by the time the gospel was written, mga almost 50 years after the resurrection of Christ, ang usa nining duha ka mga tinun-an namatay na mismo subay sa pamaagi sa kamatayon ni Kristo, usa ka martir sa pagtuo. Ang iya na lang laing igsuon, si Juan, ang gituhuan nga nagpabilin nga nangalagad sa simbahan hangtod siyang katigulangon. And so, it happens that ang kinabuhi sa usa ka sumusunod ni Kristo giauhag sa pagsunod sa mga tunog sa iyang pangulo o sa iyang master, no? The disciple follows in the footsteps of the master, matud pa. Unsa may mapupo nato nga pagtulunan gikan sa ebanghelyo nga atong gibasa karong Domingguha, taliwala sa nagpadayon nga hagit sa pandemya nga mura og walay kahumanan ug walay kasulbaran ug nagdaog daghang kadaot sa kinabuhi natong tanan, nakadisrupt sa atong old normal ug wala mohatag kanato og panglantaw kung asa paingon ang tanan kung unsa kaha ang new normal human niini. Kasagaran nato nining pila ka buwan o tuig na gani kapin nga milabay nakasinati sa labi na gyud sa kalit nga pagkalabni sa mga kinabuhi sa atong minahal sa kinabuhi gikan sa atong kiliran tungod kay gilabni sila sa COVID. Gilabni sila sa COVID sa atong kiliran. Pananglit na ako'y naila-ila nga usa ka bana nga duol na sa 50 ka tuig siyang naminyo siyang asawa. Ang iyang asawa nagpa-opera sa mata og katarak, pag uli giubo, gipada sa ospital kay idara naman
Primerong 3 ka adlaw, okay ra. Ug sa sunod nga 2 ka adlaw, sud niya itong si manahuna, naglisod og ginhawa. 5 days after, namatay ang asawa. Unya, ang bana nga nagbangutan, dili gyud makasabot kung asa pa ingon niyang asawa kay di maraman to kaadlaw nawa siyang kiliran human sa hapit mo 50 ka tuig nga panag-uban isip minyo niya naway pananghid kay gilab ni sa COVID. So napataan ng kulba, kahadlok, kahingawa, kaway kasiguruan sa atong kinabuhi tungod sa pandemya. So unsa man ang ikasulti sa pulong sa Dios, unsa man kay ang ikatagana kanato nga maayong balita nining Domingguha, din kita nagsimba sa Dios dinhi sa Eucharistia. Duha ka butang ang atong i-highlight sa mga pagbasa sa ilabi na sa Ebanghelyo. Ang una, ang katong atong giingon nga the Gospel of St. Mark is generally a gospel about the cross. It is about the cross. Nagpasabot kini nga ang pagsulay sa kinabuhi nga atong mahiguman nining kalibuhia umupadayon. Naoy usa ka magbabalak nga nisuwat siya og poem nga kun atong tinambanon og hubad ang iyang gisuwat nga linya, iyang poetic lines in English, ningon siya nga usa kuno ka talagsaon nga hayop ang tao nga human siya makasinati og usa ka kapaitan siyang kinabuhi, no? Mupadayon siya og katawa, mutukar ug muawit sa iyang musika hangtod nga apan sayod siya nga human niini doon na napoy laing kasakitan nga maabot sa iyang kinabuhi. The Gospel of St. Mark does not offer us an easy life nining kalibutana. It does not offer us an easy solution to life's problems. Bisan tuod og kita dunay Dios nga mahigugmaon, doon na tayo Diyos nga sa Ebanghelyo karon gihulagway nga maalagaron gani. Apan kitang tanan mo dimdim gyud, mo inom gyud sa kupa sa pag-antos kay kini man ang gitawag natog tawhanong kahintang. Mo ni gitawag sa in English og the human condition that is unavoidable. Ug gani, we are not even promised a happy ending, at least in this life, to our difficulties and struggles in life. In as much as we want to have a happy ending, we want to know how the happy ending will come about or will look like in the future, yet sometimes our faith is silent about it. Sama nga ang Ebanghelyo ni San Marcos, wala motiwas sa sugilanon sa pagkabanhaw ni Kristo in its original ending. But it does not deny unsay atong gilauman sa atong pagtuo, but rather it invites us to a life of faith. Nga bisan unsa ang pagdagmal nga nahiguman nato ni dinhi kalibutana, dili unta ta magmabugnawon sa atong padayong pagsalig, padayong pagtuo, padayong paglaom sa atong manunubos nga matud pa sa ikaduhang pagbasa, dili siya ignorante. Dili siya ignoy sa atong mga kasakitan nining kalibutana kay siya mismo nakasinati niini ug tungod niini gipasaligan ta nga mobati siya sa atong mga pag-antos nining kalibutana. So nining pandemya wala tay nakita pa nga paingnan apan lig-on ta nagpabilin tang naglutaw nga bisag gianod ta sa daghang mga bawd sa katalagman tungod kay ang atong salbabida mao nga atong pagsalig na si Kristo nagauban kanato ug dili gyud mobiya kanato bisan og wala pa nato makit-i ang loud nga atong paingnan. Ikaduha, ang Ebanghelyo karon nagpahinumdom nga taliwala sa atong pag-antos dunay laing pagdapit si Kristo nga gitagana kanato. Dili lang na kita magpabiling matuhuon, gidapit puta ni Kristo nga magmaalagaron. Kini Ebanghelyoha karon nitubag sa pangutana unsa may rason nga si Kristo mikanaog gikan sa langit. Unsa may rason nga tungod sa iyang pagkanaog sa langit niadto siya sa Jerusalem ug gilansang sa krus. Ug ang tubag aron pagtubos kanato.
Kining pagtubos ni Kristo, usahay atong tan-aw nga bayad sa sala sa tao nga nabuhat batok sa Dios, nga nanginahanglan og dako kayo nga kastigo nga gisaw o gilukdo ni Kristo siyang kaugalingong kinabuhi ug tungod niini nagpakamatay siya. Mahimo pong tan-aw nato nga ang pag-adto ni Kristo sa krus usa ka pagpangalagad. Usa ka pagpangalagad na gikan dili siya sulugoon. Ang ebanghelyo nag-ingon man gud na kitang tanan mga lagad sama og sulugoon. Papan kining pulong nga sulugoon sa original nga lingwahe sa balaang kasulatan, dili sulugoon nga tawo nga walay gahom, walay katungod, nga tungod kay wala sa iyang igo nga kabarugan siyang kaugalingon, gihimo siyang ulipon sa mga mas gamhanan o mas maadunahan kay kaniya. Ang kining pagkaulipon nga pulong dinhi sa ebanghelyo nga atong nadungog karon sa original nga lingwahe sa balaang kasulatan nga Grego, usa ka timailhan, usa ka pulong nga more closer in English to a benefactor. Tao nga dunay kaya nga nitabang. Sama sa gihisgutan sa balaang kasulatan nga ang mga Israelita gipalabang gikan sa kaulipnan dito sa Ehipto, labang sa dagat, labang sa Red Sea, tungod kay dunay mitubos kanila. Ug ang mitubos nila mao ang gamhanan nga Dios nga tuas sa langit. Ang pagpangalaga ni Kristo bunga sa iyang pagkaadunahan, nga nipaambit siya sa iyang kaugalingon aron maato ang kabuhong sa kinabuhi, ang kinatibuk-an sa kinabuhi. Gidapit dayta niining panahon sa pandemya nga samtang mutuo o mosalig ta ni Kristo, atong gamiton ang matag kahigayunan nga mabot sa atong kinabuhi sa pagbuhat ug buhat sa pagpangalagad, buhat sa pagpaambit. Kitang tanan dunay mga kinahanglan. Apan kita pong tanan duna poy atong mga matawag nato nga mga giftedness ug assets. Ang Second Plenary Council of the Philippines back in 1991 nagpahinumdum kanato nga no man is so poor that he has nothing to give. Tinuod na tayo problemang tanan, apan doon na gyapon tayo kapasidad sa pagpaambit tungod kay doon na tayo kasing-kasing na mahigugma o muhigugma. Gidapit ta nga in whatever ways we can, let us learn to serve each other in love in the midst of life's difficulties. Kini mo ang hagit sa ebanghelyo karon nga atong pagtuo mo'y atong gabyanan nining kalisdanan, ug ang maong pagtuo nag-awhag kanato pagsunod sa kinaiya ni Kristo nga mao ang pagpaambit sa kaugalingon aron pag-alagad sa atong isig kaingon. Ato karong himuon ang panaad o pagbag-o sa atong panaad sa pagbunyag o sa bunyag pinaagi sa pagpangadji sa kredo. Kitang tanan moingon, nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Ug sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa paggabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen.
Magampo kita sa Dios Amahan nga mipadala siyang bugtong anak, dili aron alagaran, kundili sa pag-alagad sa tanan, ug sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo, himoa kami mga alagad sa imong gugma. Ginoo, himoa kami mga alagad sa imong gugma. Nga ang tibuok simbahan, ilabi na ang mga nangulo niini, magsangyaw sa maayong balita, nga puno sa kamanggihatagon, kamapaubsanon, o kamahigugmaon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kami mga alagad sa imong gugma. Nga ang mga lideres sa atong gobyerno, magtinguha nga makakaton sa kinaiya ni Jesus, nga mianhi dili aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi, alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kami mga alagad sa imong gugma. Nga wagtago nato ang kinaiya, nga mualagad sa Dios o sa iyang katawhan, aron lamang mapasidunggan o daygon sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kami mga alagad sa imong gugma. Nga ang tanang mihalad sa ilang kinabuhi, alang sa gingharian sa Dios, nga may mga balatian, ayuho na unta sila sa Ginoo, aron makapadayon sa ilang misyon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kami mga alagad sa imong gugma. Nga ibayaw na sa kadungganan sa altar si Teofilo Camumot, Obispo, o si Blessed James Abrione, SSP, ang founder sa Pauline Family. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kami mga alagad sa imong gugma. Nga ang mga magtutuong nangamatay, mahataga na untag dapit, didto sa ginharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kaming mga alagad sa imong gugma. Musangpit kita karon sa langit nung Amahan, nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong Amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami.
San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. O Ginoong Dios, ayaw itugot nga magapos kami sa kalibutan ng pangandoy. Imo ang pambita kami sa kagawasan ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagambo kamo nga ngako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa nga tanan. Duwaton na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkahig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga mong gihalad, makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo, ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo. Sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaah kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa nga tanan, angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami, pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo mo'y nag-uli nini kanamo, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan.
Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimong pag-usab. Mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, nga nagubos ka na inaagi sa iyong krus, kung pagkabanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang putli nga bana, ug sa tanang mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, ihatag ka na mo nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Ug karon magampo kita sa Amahan, ginamit ang pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. O diri mo kami
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo mananging harian, ang gahugan himaya, akot sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingun ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ato karong itunol ang timaan sa atong pag-inig suunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, ang ko ang makalawat kanimo, apan ipamulong ko lamang kung mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kini Eucharistia, magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo, ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa dili pa ang katapusan nga panalangin, litukon nato kining pag-ampo alang sa tanan nga nanginahanglan sa grasya sa kaayuhan or the grace of healing. Ilabay na ninyo nga nagsunod kanato nining atong sibya karong buntaga sa Santos nga misa. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pagpailog diha sa kasakitan. Dungga ang mga pangamuyo nga mong gihalad alang nining mga masakiton. Hinauton ta nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kaming mga Madres and Daughters of St. Paul, mapasalamaton kaninyong tanan, nganing tabang, aron atong mahatod diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay kining santos nga Eucharistia. Daghang salamat ilabi na sa atong Mass Presider,
si Reverend Monsignor Joseph Tan, ang Rector sa San Carlos Seminary College, Mabolo, Cebu. Maigsuon, padayon gihapon ang atong panawagan nga unta magkahiusa kita sa pagsumpo sa COVID-19, pinaagi sa bag-amping kanunay sa atong panglawas, inubanan sa atong mga pag-ampo. Musunod lang gayud unta kita sa mga health protocols nga gipatuman sa atong gobyerno. Ug alang natong gustong mohatag donations, palihog i-deposito lang sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181 00551 6001. Daghang salamat. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Karon pangayua ang panalangin ni Kristo. Ginoo, kaluy ang imong katawhan, itugot ka namo nining kinabuhia ang maayong mga butang nga magdala ka namo nganha sa kinabuhi nga walay katapusan nga imong giandam alang kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa atong bawnon ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Let him deny himself and take up his cross and follow